day everyone. So magtabi na punta ninyo karon sa kamaayo sa Ginoo. This is the episode 4 mga igsuon sa ato ang series sa tibuok Salmo 23. Manata sa verse 1, verse 2, and right now nanata diari sa verse 3. Ano ang pulong sa Ginoo diari mga igsuon nga He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Ang atong topic karon mga igsoon is about when fear meets His embrace. So, when fear meets His embrace. Sa panahon nga ang kahadlok mahinagbo niya ang gakos sa Ginoo. Okay mga igsoon, tulo ka punto atong kuhaon daari mga igsoon, pero allow me nga ako ning irambol nga instead nga unahon nato nga unang punto ning He restores my soul, mas maayo nga unahon nato ning He leads me into the path of righteousness. Kay nga naman para mas masabtan nato nga nung gusto ni Lord nga i-restore ang atong soul. Path of righteousness muna ang pinakauna nga punto nato. Unsay naa sa path nga righteousness mga igsoon? Pag maggisgot kag righteousness, ang una mabot si mong una mga igsoon, if it is good and you are doing what is good, then that's righteousness. And if it is bad but you are still doing it even if you know it is bad, then that's not righteousness. Muna ang basic nga ato ang definition niya. But you know what? The original word mga igsoon, the Hebrew word anang righteousness mga igsoon is sadek. And that word sadek mga igsoon is connected into the most kanang definable nga kanang pinakadikit ani nga atong makuha aning Psalms 23 is sedeka. So sa sedeka mga igsoon, ang iya ang definition ana mga igsoon is the standard right relationship we have between God and other people. Naglantaw ko mga igsoon sa kanang video bitaw kanang when you are talking about good shepherd. May buwan nimo nga maayo kay nga shepherd yun naman. Sa likod anak niya gasunod mga igsoon ang uniform kaayo pagbaklay mga igsoon nga flock. Wala gyud kagubot as in united kina nga baklay mga igsoon like they are family and they are so close nga mga shephs mga igsoon. Muna ang trabaho sa tinuod nga shepherd iyang ma-uniform iyang mataganog sakto nga unity ang iyang mga sheep. So why God wants us to lead us into the into the path of righteousness mga igsoon? Because if dili ka magpalid sa Ginoo sa tinuod nga righteousness, for sure mga igsoon, wala kay saktong relasyon pinakauna sa imong ginikanan. If ikaw ni nga naglantaw karon nga wala kay saktong relasyon sa imong papa o sa imong mama, but pasabot anak kinahanglan ka magpaghiya sa Ginoo sa relation sa righteousness sa Ginoo. Kung ikaw ni wala kay saktong relasyon sa imong kauban sa simbahan o imong higala o imong close nga mga tao o wala kay saktong relasyon sa imong bana igsoon, ikaw ni nga asawa nga wala kay saktong relasyon sa imong anak o sa imong bana, o ikaw ni nga bana nga wala kay saktong relasyon sa imong asawa, ang pinaka dapat nimong buhaton mga igsoon is allow God to lead you into the right path of righteousness. Nga naman, tungod kay mauni ang pinaka-definition, it's sedeka, the standard right, mga igsoon, standard pagid, right pagid, relationship we have between God and other people. Dili ka pwede makaingon mga igsoon nga nakay saktong relasyon sa Ginoo pero okay saktong relasyon anang ubang tao. That's a lie. Sabihan ta ka, bakak na. Muna pinakaunang bakak ka malitok mo sa imong baba. Saktong relasyon sa ubang tao, tungod kisi ikaw, rabod tungod sa imong gabo. May lag ang ubang tao, di ganan nimo. Nya ikaw okay ra sa imo, like, malipang yun. Nya ikaw po, napil po ka, hindi ka ganan ako, di po ganan nimo, walabot nimo. There's something wrong with you. There is something wrong with you, mga igsoon. Because a good shepherd will make sure nga ang nasa likod nga nagsunod sa iya, united na, malipayon na, okay na sila. Kaya kung nagsunod dili okay, but pasabutan na ang shepherd nga ilang gisundan dili pod na okay. But God is okay. That's why mga igsoon, mag-reflect mga igsoon kung kinsa gid ang tinuod gisundan. Nagsunod ba yung sa Ginoo o wala? So daghan kayo mga batanon karon di ari, ako na ning na-share nga pastor basin day ang akong mauyab dili Kristohanon. Basin di ay makristohanon. Nagbi mga testimony pastor nga na Kristohanon ang uban. Kaya daghan ang testimony, ako nang gibalik lagi, daghan ang testimony nga mas daghan kaayo sa nga tanan Kristohanon, nakauyab og dili Kristohanon. Mas nahimo silang dili Kristohanon, mas sila'y natakot, dili silang nanakot. And most of the time mga igsoon, gabulag gani ang mga Kristohanon.
Isa na ko anas na kabalo. Through experience. Okay, padayon ta. So nagatawa ang nakabalo ani. Nagbulag gani ang mga Kristohanon, samot na ang dili Kristohanon. Nga naman mga igsoon, because if si Lord ang inyong shepherd sa inyong relationship, put pasabot ana tagahaan kag idea ni Lord nga unsaon nimo nga mahimong nindot ang imong relasyon anang imong uyab, nindot imong relasyon anang imong anak, imong asawa, imong bana, imong family. If nahimong shepherd si Lord sa inyong family, okay kay inyong family, but wala gani gubot gani kay sangatang, then maybe you need to follow the path of God's righteousness. Muna ang buot pasabot mga igsoon sa path of righteousness. Adto na dayon ta karon di ari sa isas pinakaganahan ako. He restores my soul. Usay pag moingon kag restores my soul mga igsoon, one-sided kita about ra ni sa soul, dili ni about sa spirit, dili ni about sa body, dili ni about sa kanang other aspects sa akong life. Specific lang kayo nga soul. But mga igsoon, night duha na pud ka Hebrew word nga kinahanglan nato pamalandungan ani si soul. Mga igsoon, ang Hebrew word ni soul is nefesh. Pag mayroon kag nefesh mga igsoon, the whole person, all of me. Ang pag-ingon day ni David aning he restores my soul. Ang soul day nga but pasabot ni David ani sa original nga translation is nefesh. But pasabot na the whole part of me, the whole aspect of me. It's not just the soul actually, but it's all the whole part of me. Ana, kuha ninyo, but pasabot ana ang muna ang kuan sa soul. Pag may kag-restore mga igsoon, unsay but pasabot ana, it's a shove. Unsay meaning sa shove mga igsoon? To bring back, sunod, to return, and the other term is to repent. So pag may kag-restore mga igsoon, ibalik ka niya, i-restore ka niya pag hinusol. Ana ang other word. So pag imong i-combine sa restores my soul, he restores my soul, but pasabot ana, he brings me back. Kasi ito, ang ato ikaduha nga punto mga igsoon nga he restores my soul means he brings me back. Nga naman, tungod kay kaning karnero nga laagan, murag ikaw usay, laagan kaayo, traveler kaayo nga usay, wala na ka sa presensya sa Ginoo. Ang feeling nimo na agi pagkas presensya sa Ginoo. Sa to, pilingon ra kayo ka. Then, pag maingon ka mga igsoon nga he brings me back, kaning karnero pag mapalayo ni siya sa flock nga paglingin niya, uy asa naman ko, wala naman to akong mga kauban, ako lang man isa. Kabalo ka mga igsoon, mahimo na siyang saba kaayo sa ngatanan. Ang ilang term ana is bleeding, pero dili bleeding ang gawas ang dugo. Bleeding mga igsoon nga ang effect ana nga bleeding mga igsoon dili lagi literal nga magawas ang dugo. But it's saba kay na siya magsigi na siya sagit magsigi na siya gilak. And sa iyang kasabog sa iyang kasagit mga igsoon, makakuan siya aning grabe nga fear. Kay talawan man kayo ang karnero. Isa na as balantayan yung mga igsoon ang karnero talawan. Di ba ako naman sulti sa inyo nga talawan ang karnero. Kay talawan mo kila sa ngatanan siya. Kabalo mo sa effects ang katalawan mga igsoon, maparalyze siya. Nga pag matalawan rin ang karnero mga igsoon, dili na mo move. Magpundura na siya sa iya ang asa siya dapit mga igsoon na pundo, and then magsigir na siya gilak. And pag kay saba man kay siya, that's the best opportunity mga igsoon that a predator hears that sheep. And doon sa ibuhaton sa predator, kikabalo naman siya sa attitude sa karnero. Ilan ng pangitaon ang tingog sa karnero, ilan ang antingon kaya naman isa kabutang akong na-learn mga igsoon, humot kayo sa predators, sa ero, sa fox o sa tiger, sa lions mga igsoon, ang dugo sa karnero. Munang igsoon dili kaayo makatingalahan nganong punteriya kayo tas kaaway, nga naman humot kayo tas kaaway. And then mga igsoon, dili kayo katingalahan na pag ikaw mga igsoon giayo nagbukbuk sa kaaway tungod na kay nga naman na paralyze na ka nga naman wala ka gitubo. Nganong wala kaning tubo tungod kay wala kaning liyog. Nganong wala kaning liyog kay hadlok na kay kasangatan niya. Nganong hadlok na kay ka unsay epekto sa imong hadlok kay na paralyze na kay ka. I'm telling you, if ikaw nakita nimo nga aning ECQ wala kaning grow, if nakita nimo nga walay movement ang imong spiritual life karon nga dugay na kay kasangatanan pero it seems paralyzed kay ka, it seems you are still in great fear, in great agony, I'm telling you mga igsoon, predators are coming, problems are coming, the enemy are coming to hunt you down, to kill you, to destroy you, to steal something from you. But the good thing is, you have the best shepherd. Pasalamat ka sa Ginoo.
Pasalamat ta sa Ginoo, praise the Lord nga naa tay shepherd. Kay kung wala tay shepherd mga igsoon, giihaw na ta sa kaaway, dugay rang panahon. Sa atong katalawan, kapilatan na himong paralyzed, kapilatan na himong as if okay ta, pero gapondo ra di ay, stagnant kay sangatan. Wala na, delikado kay sangatan. But this shepherd, mga igsoon, again, ang result sa panika, kay wala, dili mo liyok. This shepherd must do something. Kung sa iyang buhaton, mga igsoon, he needs to magdali na siya pag iyang madunggan, gani nang hilak siya karnero, mga igsoon. Wala na siya laing buhaton, iyan ang biyahan, ang 99 na itong nabilin ng mga karnero, he leaves the 99, di ba? Ano itong kanta? So, iya itong biyahan itong nangabili niya karnero, magdagan-dagan na siya, as in, magdali na siya, dagan, pangitaon niya, iyang i-trace, iyang i-track, ang tingog sa atong isang kasigig hilak. Nga naman, kabalo siya, that ship is in danger. Igsoon, pag muhilak ka sa Ginoo, pagkanin doon. Kung dili lagi ka pilingon nga magpa-as if ka nga okay ra ka. Dili lagi ka magtago-tago na imuguan. Importante kaya imo nang ihilak sa Ginoo. Nga naman, pag ang ship hilak sa Ginoo, mga igsoon, bisan pag nagpuyo siya dito sa langit, ka perfecto na kayo. Naugan kaniya, magdali-dali na siyang naog sa iyang trono, magdali-dali na siyang biya sa iyang pwesto dito, and he will track you. Asa man itong gahilak, ay tala, ang naminaw naghilak ni siya, I will track him, magdali ko nga dili ni maunahan ang akong pinangga sa kaaway, dapat ako'y makauna og biran niya. You know what, mga igsoon, sa panahon dayon nga makita sa magbalantay sa karnero ang iyang karnero nga gahilak, ang pinakabuhaton anang karnero, mga igsoon, di gina mo move. Bisan pag nanay ang magbalantay nga naman, paralyzed lagi kayo tungod sa fear, delikado kay ng fear, igsoon, pistingin nga maghanlok-hanlok sa pagpangalagan, impas yun ka, delikado kay kasangatan, pero salamat sa Ginoo nga naay Ginoo. You know what, mga igsoon, pag hadlok na kay nasangatanan, kinakita na gyud kaayo sa magbalantay sa karnero nga hadlok na kay ng karnero, kabalo mo unsay buhaton sa magbalantay sa karnero mo na itong topic karon. When fear meets his embrace, nga naman, dili na ignorance magbalantay sa karnero, oh move, dili na nga iyan ang itulog, dili na nga magbaklay siya, din musunod para sa normal na ginabuhat, dili. This is something special. Pag muhilak ka sa Ginoo, something special will happen. I'm telling you, pag imo nag-ihilak tinud-anay sa Ginoo, Lord, I need your help, because halok na kayo kung nagpanik na ko, Lord, delikado na kayo ko. Nawala na ko, Lord, nawala na ko sa flak. You know what? Dili lang ka nga, He will lead you. But you know what? He will embrace you. Ikabalo siya di nakakaliw. And that fear meets His embrace. And after nga ma-meet na nimo ang embrace niya, magbaklay siya nga gina-embrace ka sa layo kaayo nga journey paingon sa flak nga asa ka na belong. Igsoon, when you really cry unto God, this is a great revelation. When you really cry unto God, Lord, hadlok na kayo, you will meet His embrace. And then He will travel with you with pure love, and He will put you in the place where you really belong. That predators cannot hunt you down. That dili na ang cry of great agony umadonggan, but it's the singing of praises. It's ang crying mahimo ng smiling, ano man, you really belong to that place. That's why lovely kayo si Lord. Verse 3, mag-imagine lang ko pagka anindot kisang atanen nga hilak then gapos ang gihimo sa Ginoo, dili nga gikasabaan kaniya, but mugid na ang iya ang buhaton. He will carry you. Ang pinakalas, mga igsoon, for His name's sake. Nganong iya nang gibuhat, mga igsoon, nga iya akang i-lead into the path of righteousness, then iya kang katong He will restore your soul, nganong for His name's sake, because God wants to prove unto you, you know what, my name being God is, this is real. And I want to prove unto you that dili lagi ta kabiyaan, dili lagi ta kapasagdan, that when you cry unto me, that when you present unto me nga ikaw inaani ka, that you are weak, that you have something wrong sa imong life, then I will show you who am I, and I will prove you who am I. That is, for my name's sake, I will help you. For my name's sake, because I am your daddy, I will help you. For my name's sake, because I am your healer, I will heal you. For my name's sake, because I am your comforter, I will comfort you. Every names nga imong ma-define kay Lord, He will do it for you because He loves you so much. So, as a sheep, ako kang sultian karon. Ihilak na sa Ginoo, Igsoon.
This is Jay. This is Pastor Jay telling you, when you pray, everything will be okay. And to God be the glory. Don't forget ang atong topic, when fear